ron sa dagat. Kauban sa Dwayne, si Kuya wala ni uban. Kaya para ayuhon ang iyang sa tayo motil di? Atras na yung iyang motor pagkahuman, naipit sa stand ang iyang kuko, natanggal. Nadili na. Pero, muligo pag dakit unsa man ang ulan. Taligsik na. Ulan naman eh. Hello, Nana. Taligsik ba? So big naman among Nana. Iubanan sa mama kay mahadlo mawala. Sila lang duha na Kaya work. isapil ang papa. Inigdagan-dagan ay wala dyan eh. Sus ka, saan na lang. Kasugra pa kayong balon. Balon saan na lang, isa na ba yung Miss Universe mo? The only baby girl. Pantayanan dyan yung bataan eh. Kisa na kasi piyat. We're here! Kaya lang nagtaligsik sa Dwayne. What's up? Hear the night storm young. Feel my soul write the fear. Throw the daft into archlight. Newterene. Oj, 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 oj. The struggle is real. Marami kayo. Hear the night storm young. Feel my soul write the fear. Throw the daft into archlight. Newterene. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No, nakapag na. Oj, oj, Diba? Na-salt water ko po rin. Maana ilang Wala, nagkakudel. Masakit. Pagaloy. Di ba nagkakudel ng salt water ko kudel? Dapat tanan, clean mo ng water. Ikaw, ate ko, ni mo na mong bright na anak. Ambot lang ni mo. Gaan ko, tinarialize na ko. Basta bakang-bak ko. Bilig-grab. Kamu ngayon. Nai-crab na? Di ba natabak ko na mo? Ako nakatamak ko sa katong ana-ana niya. Wala. Alam ka. Tara na. Uwi na tayo kay work pa si mama. Glow? Napaakan mo to sila Sa dito. tawa na glow? Laos. Lost. Sa tasaw? Ato na tao. Pag hinahingin Storya na daw niya. Suluk-suluk birgi. Suluk-suluk. Ya, suluk-suluk gila. Ini jump. Diri. Grabe mo jump eh. Jump. Ay, pamandi ka mo jump na? Gerak. Ini munung. Dancing. Dance. Sing. Bye-bye. Ala, babay na. Ya, bye-bye na. Babay na. Bye-bye. Bye-bye na, Kaising.
Bye-bye. Ulah kasakay anak, ulah kasakay. Anak ulah kasakay anak. Ulah kasakay. Hah? Ano ako man sindi. Kuya. Dili siya kay kuya. Oh no, run. Kuya. No. Run. Ya, ato kuya si Mua. Nanginili kuya. Oh no, run. Kuya is here. Kuya. Nasa idula ganin nak mo ana siya nako. Ana siya na. Ma. Unsa man nak? Kuya, hi kan kuya. Gigil. Kuya. Ayaw daw kuya. Suko lagi siya sa mana. Iyo kay suko ito nako. Wah. Gagput. Kuya. Good night na. Good night. Love you. Love you. Love you ka pa. Video man good ni.